Lipay ka so gamong tanom tanawa. Makawag problema arang kadaghan nakajugbong. Salamat sa Ginoo guys, tagadi mi dakang bunga. Ila ka na Monica nga. Nang baji habang gitak maganda to. Kisaingan say? Magsak dyan habal-habal ba? Wala ka kaila na Monica nga. Nahunag mo nang gitak maganda ko. Aw ka na. Suksa ba ka na sister? Kadungog. Good morning guys. Mantag sa zodi ako sa baydas na naida nagpanong-pandong og tualya kay naitaligsik. Kung pasignal ka nanawag lang Aliana kay iniwa lagi po taon. Ja. Yari po ko guys kay nanginom ko og herbal guys kay nagsakit ang kuto-kuto. Oh, karnaban na ito. Karnabara nay kay na may uwan ako manguhag laing dahon og gira na karnabang giinom. Diyan ay, kamusta mo ko sa Aliana, nay? Nakatug ba? Ay, mingaw sa nanay. Handa? Bawal nga, Aliana, makamatuwag ba? Hala, lagi, di lagi pwede. Diyan, ang sa may ina ni Dr. Epi. Kailangan ko magtulog ko ka buwan pa-check up kaya. Ningsa na sa unag, pwede nagdi. Baw? Yung doktor sa unag, di na ipabalik kada kuan, kay makamauna. Kato ako nag-kuan dahil nag-interview sa una nay, maadyo man sa mutubag. Di na mas doktor nga tuluan na naman ninyog suwat kay maadyo man din sa utok, di man ni autistic. Naman ko ka mo ihap kaya sa una ko kasi amuan ko ala na mo kan siguro. Sa una ako mo kuan man nanda. Dire mo ko interview kay ginanan ko no sila mo interview tagtungod. No, bitaw kato kami bitaw kami maagtagtungod may mo kuan. Handa. Handa. Nga ko ang tambal mo gihapon mo hindi ko no maipik sa pikas usa na. Hala mo kay dako naman dusi na may edad. Bagat na. Yes, ali. Diyan na gimingaw ka na, mingaw bye guys. Uli turon. Bawo di ko mo di tulungan ka. Gusto ko buwan kahapon po siya sa bahan ko no padang tagbilaran. Masag bitaw. Natay ko anay. Map. Map. Si map sa buhol ay. Map na. Gusto din nga way ma. Ikaw bang nipalit si Tire? Imus nilali. Ha? Ha? Ako no tagtulo ko no kabuan ipabalik tik ang lima mo tagtulo ka buwan da lado. Una 6 months to, diin sa nas katong last na mong check up. Okay na sa Aliana. To dual na magsuwat. Katong ako magito nag-interview sa una, kabis po rami. Di man lagi gyapon ka maumusuwak mana gay. Di man dumusuwat na sa amin bakto duag tang mida sa kabuan. Di man dumusuwak. Kada adlaw ko anak maman. Few moments later. Tara guys, liksi guys, gimingaw ko ng Aliana. Uy guys, sa hilak. Okay, pag magundag hilak dani kay ako na sa kadua, gaming huypod kay wala gis Aliana diha. Wana anad. Kumbati Esa. Kumbati lagi. Kumbating panghilo. Pahit makamugmap. May map. Mapun-pun. Guy. Pato ko nunay. Matay na. Diya guys, yung tawag si Kuan, Ruby Provinciana ang mahot sa Cebu. Kay istura sila sa nanay. Hi, Bull. Andiyan ta sa kumo imong bubag ni tubig. Mana komplit na bitaw. Na may dari han. Na may mga kamunggay kay ana. Ano ma ako na pilos. Masina ba masinang sumo. Sa kamungkay? Aboron lagi. Bora nagdahon? Ada ko aboron. Ja. Kau kan lagi malagi na imong nakabuntag bubag ni tubig. Amo bito na mo ni kang kwining gibuhat. Kapi. Kambaw. Wa diha. Ako. Monica. Ang kurang na ikaw kay na imong sakit. Sige, magkuan ko, magbuad ko kamunggay unja. Mo na yang suwazag inom, adaghan akong ipainom, napay alingateng. Napay bisag unsa. Suwadya na guys.
himuon ko ng kape kada buntag. Oh, tanan dito mo sa ubos ng pasignal. Ikaw, Ba oh? ano ka, Naman ako. maligo, manabon gani ka para sa mong naon. Ay panabonan ng mga humot, mga sabon, kanang mga tuwalya ng ilis Di na sa man mong naon. makontak si Zedin. Hani ka mo Ayaw na. makasin mo? Ikaw man. Palit kag dab nga sabon na gatas para sa imong Nagring para man, di pas man para sa naon magkabarid. nga para Siriya nga nga na. di masayog pangunot na itong naong. Hindi po ka mag-inom alkoholik. Ano ko may ng alkoholik? Dari, bitaw po gabi, sige hangin. Karong munta ni Usas Juan maka- magaling magpapagtuwak ron. Pa, kunot sa naong. Kunot ba? Dali ka mangunot. Doktor ba sa gawin na gawang gapo? Punta na ko, mino, mini. Gatas bitaw. Sa garay, manos na kag tuwalya no. Ayaw. A few Mo moments. di nakabalik. Kanarang gamay ra na. Laing serbisyo na po nga isa. Humang manong. Ate, Ate, dapa ko. Ala, aja nang imoy, dagat na. Naman, de. Asa, ginsa na mura-mura maghani barong-mura na niya po tamasang na. kuwasa na imong kuan la, antipara. Magpijang sa laban, te. Wa bitaw ko nagsaob dagat, ang antipara. Kanarang kuan ay ha, aja Lagi. papatas tumoy ha. Mo lagi. Pahang ate bujag, oy. Gapag ay tapad. Palula na dyan na punta kati. Ano naman ka na? Okay. Kay janggi prano dan eh. May prano. Prano. Pahawet ah. Oh. Gapag ay Cute. Gapag ay tapad yun. Mapag Cute. may bangs. Wapit sa mong bilid kumimong pili. Kisa mo na Pili rin. may bangs. Na- Kaya rong sa jun ron niya magukod bakit mahawira na dyan. Buhok siya buna. Bang si Dora. Kisa mang. Ha? Hay na rin agad din. Uli ni kadya kidang mujika. Hay man sika. Buang din. Akato laging kaliwat og aton. O na agad din. Maro gingang ko ante. Yan ang nay. Na, dyan naman sa ilang uyab taga na po. Maro gingang rin bante. Oh, maron. Nagi. Invitation card, ano? Kasal iban. Takmagan ko no, mama bitiro. Mama bitiro gingang ko ante no. Tawa lagi ron. Kaila ka na mo ni ka nga. Nang baji habang takmagan to. Ngayon bitaw to. Kisaingan say. Magsak dyan na balhabal ba? Kulera. Tinuod bitaw tong kaming ati. Nga nagtumis katipunan. Naman to. Taga na po to. Wala ka kaila na mo ni ka nga. Nagmanang takmagan ko no. Kana laging kikakuan eh. Di na mautak taga na po to. Ibre mo. Katong kaliwat og amang. Saka din siya nga. Di na mau. Dati pagiging day na yun. Jinsan. Kaila pakyaw day na. Halayo ay maka ito mayor. Itom. Halali ko na nung. Nilani lagi mo. Zara, ang Zara. Di May mawa problema. mo na. Wala sa bulan, wag na gahoy. Wa magalit ka tatay nga. Gadi ka na daday ka ng mga makita. Hoy, day. Ay, how day no. Lagi day. Day. Kana tuk sa ka na sister kadungog. Otro ka na sister kadungog. Bubusaw. Ayo. Zarong? Pwede na maron manaka. Ato tuig ka sa nina ha. Ahang kuan na. Untara na ay. Para nang ito maay. Ito anong jukaw kamalig. Ano ito kamalig? Hani me to. Hani aton. Arong ugma tiwas ni. Manakaroy. Uy, Naingan siya? paninghot na yung taong service. Takay. Takili niyo. Ito higda. Kanarang nga makita na sila ng mga puro puti-puti. Kaning denggan puti kan man. Oh, hay din ganado na. Ito ka po, daga mabunga na kita. Aligo ko gahat ron. Ugma na. Daet. Nganong di man lang magadigdawatan ning inyong kamatuoran nga mga Tiguang na. tiguang na mo. Gida. Kahit maputi. Ang bubo. Gidawat man ang katiguangan, no? Di ba dawatan tiguang naman siya. Maputi pa ng bubo. Puti. Kamawa na, maparas kang ungay sa una. Mura nagbata, ang bakong inanak, ang balik. Tiya, dala ang manong dali ang katubag. Puti, magalit ko ng uwa. Nadiwak ko. Puti na kawa.
Tiaw, uwak mo puti. Dugay pa. Buong bukog hugat. Bukan nang puti nang atong bulbul. Puputi ko no kasi kinugsuka. Luto di ay. Palabi basig mo ra ignog agta ro. Ano sa naman natin? Halati. Yung baro kasi marang nanog agta. Baro ko kasi ninyo nga ang kanay mayor. Baka naman. Mayor. Aray ito man nakadyo. Una. Ah, di ka pwede nga to. Sa pawon sa minimum sa brown. Dili ba kumang Dili ba kumangay gitu. Ito ba? Kapuang dyan. Ito nang makas ah. Ansa na. Arang ito mayor. Item nakadyo. Ito may kaso kayo sila kanto. Una na. Na, oy butay mo buhok no. Tangtang ni mong utok. A few moments later. Guys. Na guys, mga jokog siling nanay. Ang bagingan na ito nag-abot ya. Pangidton. Mga nang kong sili na ito kamali guys. Good morning guys. Danagang kinuha gahapon ito skon guys. Nanay katong sili nga kago ko. Ana ning isog dagbaging guys. Daghan ra pa pud. Grabe guys, so ipek ko sa mga tanong guys kay nagsugod nagkuan pamuwak ang pipino. Nalami guys. Nagbaging na misa. Baging na ko sa kuan. Uy, ikaw na magkakailakaw. Wa pa magmotor. Kaya guys, yara guys, agamang kuan nang. Asa sa ning kuan guys, mao ni trabaho nila bay, puro baging tuila dito. Tsaka mo guys, kalas ginubi sa gidirect sa tanawa buyag namunga ba pud. Namunga ba pud len? Kana kamaryo tanawa. Ay, kanirang kuan, malami ada kanang bunga. Mahali na to nang ibaligya ko dilibit. Talaga nang kadi pa na tumapasok ka nung kalayan. Ja guys, tanawa gagkuan pipino. Buyag ang naghana kazugbuwak, naghana kazugbunga. Awa guys oh. Murag pa ni si Zay sa kabog nga siguro nanay mga bunga daghan kaadyo oh. Nanay mga bunga guys mura nagtudlo. Nga na raman lin, nang tara ilutan ng lino. Guys. Tambok ra ba ni kay tagaan ni sa kun halaglapok-lapok na kadiha. Nanong gani ko ron sa ako apod. Ja guys, muna ni guys ang katulaging ang kinuha nga sili ko nung gikan ko ni Shopee. So yan tanaw na nito ja guys, kinahanglan din ng ibaging kay direct nimo kunang kuan ma saot mazung bagingin ila dito guys kay usod sa baging kay si tatay magtudlo zuman na ibaging jud kuno. Motambok na ihapay nimo ibali na tumagahong pa ka guys. Ug ataman nandanin sa daghan ni guys aning ikawat gapon ka wadas programi. Ito guys ang azo ko raning nanay kay suwazan ning siliha, sili ko ning kaguko kanang bill paper ba. Ja guys. Lisay ko guys ang garden hang ipatanaw ninyo agamon kuan. Pipino, arang naghanag bunga buyag-buyag biyagan sa. Yan anak nanay bunga oh. Naa. Ang ato dito kay pwede. Na guys. Tanawa Makalipay guys. tanawon. Bunga naman day nadaghan naman Kasi day mga bunga bunga na. dudag. Buyag na ato silin. Hi. Hello guys. Kaya guys, basigan natin mumuduaw sa channel ni GGM Gultia Vlog. Manis sa guys, si Jocelyn. Palihog pod og kuan. Duaw. GGM Goltia Vlog. GGM Gultia. Sa guys, wala na naidagko di Aileen. Buyag buyag na. Nalagasidag din bunga guys. Kas inam din to, dagko na lin. Nanalagi ayaw ginagti ng ayaw tandugan ng bulak kay mga tangtang ng bulak.